Ali, dong, tanawan mo sa isod, dong. Tanawan sa isod. Kaya ba tanawan sa isod? Maray sa kubag. Sa kubag. Sa kubag. Mahagbo nga. Bakit pa? Ta. Gamot sa bukol. Ha? Masay sa dani. Gamot sa bukol. Kaya mo pa rin na siya nga. Maray sila po. Gatoti. Iya tati. Pelate. Murag cellphone, murag de. Ay, yan daw. Ay! Ikaw ba? Magkuha na! Sana all. Bulpen. Sana. Unsa kay sod ana? Ayaw dong. Cellphone baka na or Ang manete. di itud. Wow. Akal. Tol. Tol. Ay, sa ulo. Dong. Daghan na sudlan man oy. Sana all. Ah! Asa akon doy. Headset. Ano naman na nang kuan? Oh, what can you say? Thank you. Yapin oy. Nothing. Salamat ya. Bago. Pila lego atisa. Ganahan ka de. Sinahan. Kay pugli ka na. Wa day. Tarong nga ba? Wa. Away headset. Tape. Nalipay ka wa. Nalipay. Unsa lagi mo ikistorya? Thank you. Nagsikasi. Ipakita ba ag-ana dire? Kara. Luyo. Ah, ninot kayo. Uy, ayaw kay. Ayaw dong. Ayaw dong. Kaya guba ni dong. Karira mo, karira mo. Karira mo. Kaya sa mga pasibad ka. Unsay